Paingin sa kuan Claveria, Tipuluhon. Kaya si Ana. Isa siyang artista. Among driver. Oh ya dia, loy, ya loy. Naghunong mi aning kuan La Verdad kay nagpatubil mi. Patubil mi daan kay para diretso-diretso na among kuan. Larga. Direk ala. Paingon nami guys. Kan ordo kami raw. Ta. Lah, desa para yan kay nalurus ko. Sibog sa gamay ra yan. Baik sana. Di, nalurus ko na simbuloy kayo. Na-flat. Na-flat. Na-flat ang kaba na mag-isa. Nanay, Atan. ada table ka din dire. Ha? Bugol. Na di ni madala kumbahan guys. Di madala kumbahan. Sino yung gugun bunga ito? Layo pa. Na-flat kami. Flat yung isa. Hello guys. Ay bagi baguan to niya kay. Ay, ang interior dato may daan. Na-flat man. Hunong sa ta. Nakatulog na ba ni siya? Nakatulog na ni siya. Kamata na yun noon. Kulat si daot. Na tanawa walay play. Nawa ganay dito ko sa kapira dia. Ano? Ako ni sa kulon. Berarti mau dagat kusog kayo. May pabulkit pa to ah. Dan nondong ikaw dan. Na-flat ang ilong. Yan, nakahunong may-ari sa Kinugitan. Si Auntie Marisa, si Ashley. Hi. Hi. Hi! Ito ang piling puso. Ito yung iyong. Naplatan man noon. Naplat man noon niya. Ito pa, ipabulkit pa. Kalera. Hapit niya mo na ang clutch na wag yapon dili kon. Gago mo na mo dan eh kayo kapin da. Nang sa man bukong dili mo ka Gago sila sa pin. Awan na, kadagan dia pun tahu awak clutch ah. Kinsa na tayo mo dai. Inyo na. Belum ya sila. Awan aloy. Aloy. Luki. Eh, sarap tinggal sa mo. Muwag sa. Tiyo ka no. Fish na lang narande. Wala sa garter lagi. Buta gartil. Garter platos.
Guys! Bis lami na kuno kayo, ingon sila hindi kikin. Nagawin ka ba? Kitang ko doon. Nanlubo ka to ka ba na? Wa pa nahuman og bulkit. Magtunga na sa oras. Ayan, unsa kay problema dadto interior? Dira mga bata. Good luck na lang kay Roxanne kay ngano puno jud na yang balay karon. Pamista mi guys sa Claveria. Gilaay na sila. Lasing ko na. Gihuwat na mo ang kuan nagpabulkit. Ako sila. Ikapoy na hinuon si Auntie Marisa hinuon. Gani dugay kayo. Dugay kuno kayo. Dira. Yan guys, mga sibuyas yan. Yan, luag kayo ilang sibuyasan, ari. Uy, grabe. Luag kayo ilang sibuyasan. Luag pagkapinyahan, luag pag sibuyasan. Yan. Here, may sa Tipulohon, Claveria. See? Oh. Si Ana. Ayan. Kinsa imo sa mo dalaga? Pili. Ha? Asa imo dani? O pili. Isay mo, ha? Isay mo. Kung wala sa ilang duha, ako na lang. Wow. Oh. Oh? Sige, sige. Oh, kaya mo? Kaya rin kita. Sige, sakay ko be. Hadlok siya. Di ba nindot kay place ari? O di ba nakita na ninyo daghan og kuan pinya. Palibot-libot kita. O nalibot naman ako. Daghan kay pinya di ba? O Gibak. Nya. Yaga bunto, di ba? daghan pa jud kay sibuyas di ba? Nakita ninyo daghan kay sibuyas. Inana ka dato ang kabilya. Ingana sila kadaghag kuan dinhi produkto. Dagan sila dinhi. Paingon nami maguli. Kaya akong tay lagi ka nang sakit na lagi. Nangato lang ang naong kurikong siguro. Hi! Hello! Pwede ko rin kumuhan? Uli na ang mga lagan. Ano for me? Kana siya, mao na siya ay opisina sa Del Monte. Del Monte. Oh, Del Monte eh. Gawa sa pinya, gawa sa sibuyas, napagi sayute. Diyos ko, oh my God. Sa likod na ay pichay. Daghan kay silag kuan produkto ani o. Ayan. Sa Claveria ni siya ha, Claveria Tipulohon. Di ba? Yan, daghan kay silag kuan dani, nay sibuyas, nay pinya, nay sayuti, unya na pa pichay. Ang laki dari wala. Okay.
Kuya Bo. Oh, di ba? Ingani ka dato ang kuan, Claveria. Ay, may. My God, daghan silag mga tanom. Yang at sada kailang mo ni sipyo. Daghan kisilag kuan diri no, mga produkto no nga pwede nila pambaligya. Sa Claveria ra ni siya ha, sa Tipuluhon. Wa pa namo nasubay ang ubang barangay daning kuan, Claveria jud. O di ba? Maskin sa Tipuluhon ra ni siya, daghan pagyapon siya kuan mga tanom-tanom. Mga o di ba? Inga nakadato ang Claveria. Daghag mga gulay-gulay. Hi. Hi guys. Nakaabot ko aring Tipuluhon kay Fiesta. Hunahuna balingwan raw niya naabot og Claveria. Asa man mo? Diba? Asa man mo? Nga na ako kakuan sa pamista. Member sa ASA. ASA. Member sa ASA. Nindot ilang place ari. Diba? Nakita na ninyo ganina. Don't think